Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 26 bersikulo 14 ngadto sa 25. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong iganti kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo o gihatag kini kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa mo man gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabii si Jesus ug ang iyang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Og samtang nangaon sila miingon si Jesus, sultihan ko kamo o sa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako niining padaksan mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tawo mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tawo, maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas ang traidor bingon, magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, gisulti mo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.